Narang kagang ha. Dili kay siya dako. Dili siya gamay. Or medium size siya. Nadakpo na ni Sonny Boy. Hey guys, welcome to YouTube channel. Samas kong gisaad sa miaging video nga tudluan tamo unsaon pagtaon sa pasong ni ana. Mga tumis babayon, gita mig balay sa kagang, bangag siyang kagang. Aron magtaon aning ato ang pasong. Simple na kay dalagon. Ingana sundang ug ang atong pasong mo itong gamiton. Magkuyog ta. Adto ta sa baybayon aron pagpangitag balay sa kagang. Tara, kuyog ta. Ara dire. Suot ta diri bahina. Aron tan-aw ni og sa mga bangag din hinapita. Eksaktong panahon sa taon gud og pasong hapon kay gabi man mo gawas ang kagang aron mangita sa pagkaon. So inigawas nila mo nang makasudlas pasong. Ito talain. Buni man. Akin ni. Ang lungag. Ito din pagkataon. Ito naman ito. Nabay. Nabay ko. Amo na itong tanan. So, unang itong buhaton, mao nga hawanan na to ang iya nga palibot itong bangag atong nakita na, mao rin itong bangag nakita ito, balay sa kagang. Na may magahang mga samok-samok atong kuhaon. Kinahanglan man gud nga maplastada ginatog tarong para nga dili ba mahibong ang kagang anong magbawak sigsak ka, ditso nagpuslok lang diha sa bangag dili na siya. Careful nga wayuta nga masugod ngadto sa yang bangag balik mga slikdan mo imong kamot. Ato isuway og taon sa bulwa na batuhan kung kuhaon. Lan nga maplastada siya, mapakita ginato ang kuan iyaha nga porma sa pasong nga mayo gyud siyang pagka-plastada aron nga inig palitan makasoda ang kuan binason ta makasod ang kagang diri sa kuwayan, mayo gyud siyang pagkakuha atong klaro pakita ina to may pagka-plastada nara inana ang kuhaan nimo sa makuha niya kani siya dapita diri nabangag mo na peligro mo agi diha ang kagang ato na siyang tabunan og bato, dakong bato itong itabon diha plastada. So may pagka-plastada ang atong pasong, ato na siyang tabunan. Ako naman ito itong kapasan yung mga tuang sagong dire, no? Yung pasong yun mismo, ang may na itong gamit sa pasong. Ato sa itao din siya ang palupalo, ang kaning niyang bitiw.
Mao na si correct nga pagtaod sa pasong aton sa balikon sa buntag atong takubang kay basin na niya makita lang kuhaon. Og nianang sayo sa kabuntagon, Ug karon atong balikan ang atong pasong sayo kay minong mata kay kinahanglan sayo unon sa buntag pagbukad sa atong taon nga pasong. May lagdaron to'y kuha. Ana, ato ta. Guys, nalala sa atong gitan-an kagahapon. So atong tan-awon og nilibkas ba? Og doon na bay sud ang ato ang pasong. Ya. Ano ni? Pita. Libkas gyud. Awa, kita na to basta kaning ni dirim ta to na to nagibutang. Nga ana naman sa sud nga to yang palo. Bot pasabot nga nalihok ning kung nasabda ning mong pitew mong nilibkas siya. So ato na lang tan-awon kung unsan to ka inampingon ang pagtaon kagahapon. Karon dili na ning kinahanglan. Bus na sirado naman dia. Wala problema ni. Dito na pagwakli pwede nang ibton diretso. So kuha tag kagang. Ato ta. Ato ni ihuho nga to na makita gid sa tanan. So mao ni ato ang pasong nga atong gikuha nga to sa tuwang gitan ano niya. Ato pagawsong kagang atong makita kung saan ni kadak-a. Narang kagang dili kay siya dako, dili siya gamay, mag medium size siya. Nara, dagan-dagan na. Kuptanan ni siya ni boy. O niya, yan ang isod tipon nga to sa mga daghanang nakuha. Nara, daghang nakuha. Kung makita nga to, wala naman ni kabuok. Usa, 2, 3, 4, 5, 6 kita na tipon, di na ko kaihap. Natay wow ka pasong dire. Andam tagana pagpataon kada hapon harap magkuhag kagang. So guys, magkutong kinatibuk-an na itong video pagpakita ninyo kung unsaon ang eksaktong pagbutang sa pasong at balay kagang. Hangtod na nga atong nakakuha na gyud. So kung ugaling nakauyon mo sa atong video, please like, share ug ay kalimot pag-subscribe kung bago pa kamo sa ato ang channel. Salamat.